kapuso, it's Bistalk time na sab. Ug karong buntaga atong ilailahon na usa ka Mindanawan nga nagpakita sa kulturang Mindanao sa international stage sa natad sa pagsayaw. Atong makauban karon si Sir Jegad Gapasin. May budag Sir Jegad and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? Okay lang man ma'am. Medyo dili jud siya kalipayan kay COVID niya, pandemic niya. Sige ra tag stay sa balay, di nakagawas. Sir Je, atong hisgutan karon ang video nga bag-o lang ninyo gi-release. Unsay istorya luyo niini? Ang redefining elements man gud kay mo ang gi-produce sa Benilde Dance experimental sa St. Benilde dito sa Manila ang school. Kanya ilahang goal kay i-redefine the Filipino hip hop the Philippines. So tungod pod sa Zulu Nation nga gi-produce sa International Hip Hop Association sa Gawas, which is moto founder po diri sa Hip Hop International. Ang St. Benil nag-step up para i-reach out ni para i-produce ang isa ka identity sa Filipino hip hop, which is the redefining elements tapos gihimo nila hip hop pageant, which is gi-incorporate nila pod ang Q&A, ang street fashion o ang talent portion, which is the hip hop talents. Kinsa pud ba ang inyuhang inspirasyon sa likod ani nga masterpiece? Everybody get down with the Everybody get down with the Ang inspirasyon na ning sa likod ani ako ang masterpiece kay first ang community kay knowing hip hop is a culture, and also it is a communal first culture and universal culture, which is other culture can adapt it or can access with it. Kay universal culture ibig sabihin dili ta guess ani nga culture, and the inspiration behind this community is the Sultan Kudarat, which is the Kalimutan Festival, which ang meaning sa Kalimutan Festival namo diri kay to gather different tribes and to celebrate the festive of diversity, peace, love, and unity. And also gina-represent nako ang people atong mga among community kay mostly magod diri sa among community, tribe people lang naa diri. So sa ko ang first scene sa video kay gi-represent ako ang Lumads or ang indigenous people, and the second video is the Christian, and the third is the Muslims, and the lastly itong blow ups nako sa itong tatlo na ang nigawas is the Cypher itself, which is the Kalimutan Festival itself. Kay ang napoy relation magud ang hip hop culture og ang ato ang culture diri sa Philippines. Murag nasa similarities duha ba mo nang isa na lang pud nako meaning ana. Sir, speaking of Kalimutan Festival, daghan gyud kayo ang na-amaze sa imuhang sayaw. Hilabi na nga makita pud sa video ang La Palmera Mountain Range ug ang imong suot kay gikan pud sa mga Blaan tribe. Unsa man ang imuhang na-feel ug ang imong reaction after knowing the positive feedback sa mga tao sa imuhang videos? Hilabi na pud nga imong napakita or napasigarbo kung unsa ang anaa pa sa Mindanao. Mostly nalipay jud ko na goosebump jud ko ilang mga reactions kay dili na ko expect nga actually wala man jud ko plano nga i-upload ni sa Facebook kay basig ma-follow ko sa other tribes nga gamit na ko ilang culture nga kay sukad sa hip hop, pero naman ko'y magod content o ganang murag letter god nga nako na himo mig consent regarding sa cultural sensitivity sa Christian, Muslim, indigenous peoples. Sir, kabalubi nga daghan pud kaayog nagasuporta nimo, aduna ba kay gusto pud pasalamatan? Ako ang ginapasalamatan di ay first si God sa naghatag sa puaw. Inani nga talent ug sa life nga daghang opportunities
Second, ako ang papa kay Julius Capasin, kay muni siyang nitabang sa kuha og support all out. And sa kuha ang coaches na si Ray Jose Domingo, si Coach Billy Sutilio, ako ang si Coach Mix Veloso, and the Binildi Dance Experimental of St. Pinil, and also the local and international artists nga naging inspiration ako. Kay tungod sa ilaha, mas ni-grow og ni-widen na ko ang horizon. Dagan kayong salamat, Sir Jess, sa pagbisita ka namo diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Thank you po, Attorney Resi, sa pag-invite rin sa kuha sa At Home with GMA Regional TV. Salamat kayo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.